guys! Welcome back again sa YouTube channel. So wala pa nag-subscribe guys, please subscribe to my YouTube channel. So guys, di kami sa Mactan Shrine naglaag. Wala si Nunoy guys, kay duty. Paban ako ang friend. Ay friend. Ninglakaw na ang isa guys, mukha amiga. So karon guys, nangita mi karon sa among makaon. Mga merienda. Init pa daring gapita guys, guys. Alas 4 pa. Kaula lang. Happy Valentines Day! Tatanan! A few moments later. Much later. So guys, ang tama na akong pag-vlog karong adlaw. Daghang salamat guys sa inyong pagtan-aw. Happy Valentines Day sa tanan. I hope nag-enjoy mo karon sa inyong mga date karon sa mga nagka-date dira. O sa mga wala pa nag-subscribe, don't forget to like and subscribe guys. Don't forget to hit the notification bell para ma-update mo guys kung na may bagong upload na mga videos. Happy Valentines Day mahal. Sorry. Ako ra isa naglaag-laag ka rin. Wala ka kauban kay busy ka sa work. I love you.